Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang si bisan kinsa nga motuo kanako, bisan siya mamatay, mabuhi siya. Ug si bisan kinsa nga mabuhi ug nagatuo kanako, dili mamatay. Mutuo ba kita niini? Mga igsuon, mayong buntag kanatong tanan. Aniya na kita sa katapusang Domingo sa Kwaresma. Sa atong pagsaulog nining Santos nga Misa, atong hiusahon ang atong mga intensyon, atong mga pangamuyo, ato kining dadon sa atong amahan nga langitnon. Atong hinumduman ang mga katuyuan sa matag usa kanato nga nagsunod niining atong Santos nga Misa. Ingon man ang mga katuyuan sa atong production crew ug sa management sa GMA Regional TV. Sa ngalan samahan ug sana kung sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining atong Santos nga Misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan
ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo, nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw. Diha niya ng gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong, ug banhawon ko kamo, o katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya, hibaw-an ninyo nga ako mao ang Ginoo, inigbukas ko sa inyong mga lubnganan, o ginigbanhaw ko kaninyo, o katawhan ko, papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, og mabuhi kamo, og ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya, hibaw-an ninyo nga ako ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo. Maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha sa Ginoo naa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahiladman nagatuawa ko kanimo, o Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog. Ablihang imong mga dalunggan sa akong tingog, diha sa pagpangamuyo. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay, apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardya nga nagapaabot sa kaadlawon, papabuta ang Israel sa Ginoo.
Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man ugaling nga ang Espiritu sa Dios ana-ana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iyan ni Kristo. Apan kun nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong espiritu, tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kagipitan sa kalibutan, pagkilgiyon sa kahayag ni Kristo. Musimnak sa masagong adlaw, sinis pamamalig ni Apoy, magmadaugon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaw ikaw o Ginoo. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta, nagpadalag balita kang Jesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Jesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios, ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Jesus ni Marta, ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pa kaadlaw ni adtong dapita. Unya, miingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Judea. Sa pag-abot ni Jesus, nasayran niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa lubnganan. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya, apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Jesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon, nasayod ako nga bisan karon, muhatag ang Dios kanimo, bisag unsay imong pangayuon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag,
Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, O Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Nakita ni Jesus nga naghilak siya, ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya, ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing, ug nanghupaw siya. Hain maninyo siya gilubong, nangutana siya kanila. Dali nga ri ug tan-awa Ginoo, mitubag sila. Ug mihilak si Jesus. Tungod niini, ang mga Hudiyo miingon, tan-awa, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba gipabuka man niya ang mga mata sa mga buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus ug miadto siya sa lubong. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaa ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta ang igsuon sa namatay miingon, Ginoo, baho na siya karon kay upat naman ka adlaw nga gilubong siya. Si Jesus miingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kun mutuo ka? Ug ilang gikuha ang bato. Unya mihangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako, apan nagsulti ako niini, tungod niining mga tawo nga ania dinhi, aron sila mutuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. Ug human niya isulti kini, misinggit siyag kusog. Lazaro, gula ngari. Ug migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahe ang iyang mga kamot ug tiil ug ang iyang nawong pinutos ug panapton. Badbari ninyo siya ug palakta, giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayton ikaw, O Kristo. Mga igsuon, kung inyo kong pangutan-on kung unsa ang akong paboritong Bible verse atong mabasa gikan sa atong ebanghelyo karon. Mubo lang kaayo pero lalong ang iyang epekto kung atong masabtan. Ang pulong nga mihilak si Jesus. Mihilak si Jesus. Para kanako ang pagtulo sa mga luha ni Jesus nagpasabot sa iyang kamatinud-anon nga siya mag-uban kanato luyo sa daghan natong kasinatian sa atong kinabuhi. Gawa sa iyang pagpakamatay ngadto sa krus para kanako ang iyang paghilak timaan nga siya naglakaw, naguban, nakigduyog kanato sa atong mga kasakit ug pagsulay sa kinabuhi. Maong mga igsuon, ako kamong dapiton sa pagpamalandong na sa mga panahon nga kita makapangutana kung asa man ang Ginoo sa akong kasakit karon, dili unta nato makalimtan na ang Ginoo nagtupad, naguban ug naghilak uban kanato. Ug nindot kaayo ni pamalandungan mga igsuon, kay usa sa tumong niining panahon sa Kwaresma ang pagpamalandong
kung kumusta na ang atong pakigrelasyon sa Dios nga nakig-uban kanato. Atong pamalandungan, mga igsuon, unsa naman ang akong tubag sa atong Ginoo nga andam ug kanunay naghalad sa iyang kaugalingon ug pakig-uban kanatong tanan. Mga igsuon, ako nang hinaot na ang mga nilabayng simana niining Kwaresma nakapatinaw sa atong relasyon sa Dios ug nakita na nato ang mga butang na angay nato bag-uhon, angay paligunon, angay dugangan ug angay palambuon. Ug kung atong pamalandungan, mga igsuon, ang mga imbitasyon niining panahon sa Kwaresma, pag-ampo, pagpuasa ug pagtabang ngadto sa uban, tipik ug kabahin niining maong panawagan. Kumusta naman ang atong pagtubag sa Dios nga andam muuban kanato? Hinaut unta, mga igsuon, kining mga nahibiling adlaw sa Kwaresma ug ang atong pagsaulog unya sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, mas mupalig-on pa sa atong kinasing-kasing na pagdesisyon nga Ginoo, andam ako muuban kanimo. Apan, mga igsoon, angay nato hinumduman nga ang atong desisyon nga makig-uban sa Dios kinahanglan natong mahubad sa konkretong pamaagi sa atong pagdesisyon nga makig-uban sa atong mga isig katawo. Ilabi na katong mga nanginahanglan kanato. Busa nindot pangutan-on ang atong mga kaugalingon. Nakapasaylo na bako sa mga nanginahanglan sa akong pasaylo. Nakatabang na bako sa mga tawo nga nanginahanglan sa akong panabang. Nakaalagad na bako sa uban nga nanginahanglan sa akong pag-alagad. Buot pasabot, mga igsuon, nakapaambit bako sa akong kaugalingon ngadto sa uban. Kay kung ato kining mapuy-an sa kinasing-kasing ug matinud-anong pamaagi, mga igsuon, atong mapahinumduman ang uban nga makaila sa Dios na andam makigduyog ug makigsuod kanila. Pagkanindot daw pamalandungon, mga igsuon, kung ang atong mga kauban sa tagsa-tagsa ka mga panimalay, ang atong mga silingan, atong mga kauban sa trabaho muingon, salamat igsuon, kay pinaagi sa imong maayong pulong ug maayong buhat, na ilhan ko ang nakigsuod nato nga Ginoo. Mapuy-an unta nato kini, hinaot pa unta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Berhen, akid sa subo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong nga adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya, aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang pagbanhaw ni Jesus kang Lazaro, nagmatuod nga siya gayud ang Mesiyas. Puno sa pagsalig ug pasalamat tungod sa gasa sa kinabuhi, musangpit kita sa amahan nga maoy tinubdan sa tanang kinabuhi. Sa matag pangamuyo kita moingon,
Amahan, dungga kami. Nga tahuron nato ang tanang matang sa kinabuhi, ilabi na ang kinabuhi sa tao, kay gibuhat man kita, sumala sa dagway ug kasamahan sa Dios. Magampo kita. Nga sa paghigmata nato matagbuntag, magpasalamat kita sa Dios tungod sa gasa sa kinabuhi. Magampo kita. Nga manggihatagon kitang muhatag sa atong tabang, ngadto sa tanang nagkinahanglan, magampo kita. Nga sila nga magmasulubon, tungod sa pagpanaw sa ilang mga minahal, sa kinabuhi, magmalaumon kay nabanhaw man si Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot, ug bulahang Giacomo Alberione, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa kinabuhi, nga walay katapusan, didto sa langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Langitnong Amahan, nagpasalamat kami sa imong paghatag kanamo sa gasa sa kinabuhi. Ug labaw namong gipasalamatan kay imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak aron pagluwas kanamo. Ang among kinabuhi kanunay untang makapahimuot ug magadayig kanimo. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Dios nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinaagi sa gahom niining sakripisyo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Tungod kay siya matuod nga tawo mihilak ug tungod kay siya matuod nga Dios mibanhaw kang Lazaro nga iyang higala. Ingon man tungod sa iyang gugma sa tawo nagaagak siya kanamo nganha sa bag-ong kinabuhi pinaagi sa santos nga mga sakramento. Pinaagi kaniya ang panon sa mga anghel nga nagmaya sa imong atubangan, nagasimba sa imong kahalangdon hangtod sa kahangturan. Uban kanila nangamuyo kami, dawata usab ang among mga pagdayig, samtang sa mapaubsanong pag-ila, nagaingon kami. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo na lawas sa dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, sa tanang mga pari, mga konsegrado ug mga laiko, ilabi na ang among mga kaigsuunan nga nagmasakiton nga anaa karon sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mga igsoon uban sa iniusang tingog ug kasing-kasing, magdungan kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Heso Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipaambita ang timaan sa kalinaw. Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga magalawat kanimo, apani pamunya nga maayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ginampo kita. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios, aron sa kanunay mahilakip unta kami pagkaihap, uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, kinasing-kasing pasalamat sa atong Mass Presider, kang Father Mark Anthony Zarate, OFM, ang Kora Paroko sa parokya sa San Vicente Ferrer, sa Sambag 2, Cebu City. Ingon man sa atong choir, ang Marian Choir sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, diha sa Punta Princesa, Cebu City. Sa atong mga lectors, gikan gihapon sa San Vicente Ferrer Parish, o sa atong mga sponsors o benefactors. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga suporta sa atong kalihukan, labi na nining misa sa telebisyon para sa atong mga masakitong igsoon. Sa makausapa kaninyo nga buot magpadayon o mutabang sa atong pahigayon ining misa sa telebisyon, mahimo nga inyong ihatod o ipadala ngadto sa kanang mga number nga naa sa atong screen. Kini si Sister Vicky, maingon daghang kaayong salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Mga igsuon, natapos na ang atong santos nga misa. Dad-a ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamumo. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar.
Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day, for you I stand. Even if the sadness stay with me, and fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. Every day, let me proclaim and testify in your word. Show me your way, for you are light. You alone can bring all wonders in this life. Heal all wounds and take all worries I hide. Even if there's darkness, stay with me. And in your hands I hold faithfully. Lord, fill your grace inside. Grant me what you desire. I raise all my voice, Lord, sing with me. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. Fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. Let me speak your truth, let me be the bearer of your love. We are called to serve the church, to communicate Jesus Christ to the world, and to dedicate ourselves to proclaim the gospel through the means of social communication.
we assume Mary's attitude of self-surrender, the Apostle Paul's courage and gratuitousness, the adaptability that makes us all things to all men. The Daughters of St. Paul are known for their ministry for social communications. So they are known for their bookstores and also especially for going from school to school in the provinces and parishes in order to promote Christian literature. So this is a great help for the church in the Philippines in order that the people may be informed about their own faith. So this is something remarkable, that there is an effort to spread the word through good literature, through the mass media, especially by spreading good books, making available to the faithful, and also by entering more into the mass communication of the radio. I can recall as well the TV programs, the radio programs, and the seminars they're conducting or had conducted made a great impact in the lives of many people, appreciating the teachings, the Christian values, and the teachings of the church related with life and of course with our faith. The Daughters of St. Paul have been very helpful in our own apostolate, in our own ministry of trying to push the mission of the church forward, lay people. I cannot forget that every time we have a big events in the church where I am involved, we always run to St. Paul, to the Daughters of St. Paul, to help us record or document the event. And when I need books that I cannot find, especially religious books of that nature, it would always be to call the Daughters of St. Paul, because this is how we know you, that the good news you communicate, and that not only you communicate, you also document and gather to spread around to people. That I think is a wonderful, wonderful ministry, especially for now, for the needs of today.